Malutas na matud pa sa demando nga paghagod og abaka ang upat ka mga tribo sa Davao Region. Human sila nakadawat og abaka stripping machines. Ani ang report ni Argil Relator. Abaka ang usa sa nagunang panginabuhian sa indigenous peoples sa Davao Region, sumala sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP. Sulod na sa pipila ka tuig, demano ang paghagod niini aron makahimo og produkto. Apaning bag-ulang, upat ka abaka stripping machines ang gihatag sa usa ka kumpanya pinaagi sa pakig-alayon sa NCIP 11 aron masapadali ang pagproseso sa abaka. Ang usa ka semana nga pagproseso, mahimo na lang matud pa ug usa ka adlaw pinaagi sa makina. Small activities but meaningful result. Yun ang importanteng ma-initiate natin. Then parang trigger na rin ito para yung ibang ahensya makita, magkaroon ng recognition na ito palang abaka isang major hanap buhay sa loob ng community. Nahimong benepisyaryo ang Atamanobo Tribe sa Talaingod, Davao del Norte, Ata Tribe sa Paquibato District ug Obo Manovo Tribe sa Marilog ug Baguio Districts sa Davao City ug Blaan Tribe sa Kiblawan, Davao del Sur. Buta nga, gipasalamatan pag-ayo sa mga representante sa tribo. Ang pag-produce sa abaka, doon nagyoy kahinayon tungod kay dimano siya. Pero kung doon ay makina, sigurado nga paspas. Busa kami magpasalamat anang makina nga nahatag. Kami dito sa Kiblawan, no, tong project sa Bulursolo, usa ka barangay sa Kiblawan, mantener lang dimano, guyod-guyod. Karon pasalamat mi, no, tungod sa kasing-kasing sa atong chairperson Alin Kapuyang. Hisgutan pa nila ang mga pamaagi sa paggamit sa maong makina aron na pahimuslan sa tanang sakop sa tribo. Gipasalig sab nila nga ampingan kini aron magamit pa og dugay. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.